25, verses 14 going down to 30 mga igsunan. It is very common verse sa ato mga igsunan. Hallelujah. Sundin ko ninyo sa pagbasa. Matthew chapter 25, 14 going down to verse 30 mga igsunan. O inay-inayin ta rin. Ingon diya sa verse 14, kay may sama kini unya sa usa ka tawo na sa dayon na niyang langyaw ngadto sa laing yuta, mitawag sa iyang mga ulipon, o kanila gipiyal niya ang iyang katigayunan. Ang usa gihatagan niya 5 ka talanton, ang usa 2 ka talanton, o ang usa ka talanton. Sa matag usa sumala sa iyang katakos, o kunya milakaw siya. Ang nakadawat og 5 ka talanton milakaw diha o gipatigayon niya kini, o nakaganansya siya sa laing 5 ka talanton. Amen. Hallelujah. Maingon man usab ang nakadawat og 2 ka talanton, nakaganansya laing 2 ka talanton. Apan ang nakadawat og 1 ka talanton milakaw og nagakalot sa yuta, o gilubong niya ang kwarta sa iyang agalon. O kunya tapos sa taas nga panahon, miabot ang agalon niya atong mga ulipon ug iyang gihusay ang ilang hataga. Iyang gihusay ang ilang gihatagan kaniya. O ang nakadawat og 5 ka talanton miadto atubangan nga nagdala niini og sa ganansya nga 5 ka talanton. So nag-report sila nga galon. Og mingon, Senyor, gihatagan mo ako og 5 ka talanton, tan-awa nakaganansya ko og laing 5 ka talanton. Praise the Lord. Og miingon kaniya ang iyang agalon, maayo pagkabuhat. Maayo og kasaligan nga ulipon. Sa jutay kasaligan kadiay, sa daghan pagapiyalan ko ikaw. Praise the Lord. Amen. Dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. Ug usab ang nakadawat og 2 ka talanton miduol sa tubangan nga nag-ingon, Senyor, gihatagan mo akong 2 ka talanton, tan-awa nakaganansya kog laing 2 ka talanton. O miingon kaniya ang iyang agalon, maayong pagkabuhat, maayo kasaligan nga ulipon. Sa jutay kasaligan kadiay, sa daghan pagapiyalan ko ikaw, dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. O usab ang nakadawat og 1 ka talanton miduol sa tubangan nga nag-ingon, Senyor, nakaila ako kanimo, nga ikaw maoy usa ka matig-a nga pagkatawo, nga nagaani gikan sa uma, diin dili ikaw maoy nagpugas, o nagahipos gikan sa dapit, diin ikaw maoy nagpapalit. Busa nahadlok ako, og milikaw ako, og gilubong ko sa yuta ang imong talanton, aniara ang imong kwarta. Apan kaniya mitubag ang iyang agalon nga nag-ingon, dautan og taspukan nga ulipon, nasayod kadiay nga ako nagaani gikan sa uma, diin dili ako ang nagapugas, o nagahipos gikan sa dapit, diin dili ako ang nagpapalit. Nan kinahanglan nga ang akong kwarta imo untang gideposito sa bangko, o unya sa akong paghiuli madawat unta ang akong kwarta nga may tubo. Busa kuhaan ninyo ang talanton gikan kaniya, o gihatag kana sa ulipon nga may napulo ka talanton, kay ang matag-usa nga adunay iya paghahatagan og dugangan pa, o makabaton siya sa kadagaya, apan siya nga walay iya pagakuhaan nga sa bisan unsa nga anaa kaniya. Og ilabay ninyo ang walay pulos nga ulipon ngadto sa labawong kangikitan sa kuwa, dito ang mga tao managpanghilak ug managkagot sa ilang mga ngipon. In 1 Corinthians chapter 4 verse 2, ingon diha, moreover it is required in the stewards that a man be found faithful. Amen. Ug labot pa niini gikinahanglan sa mga piniyalan nga sila magapakita nga kasaligan. Amen. Glory to God. Thank you, Lord, for this wonderful fellowship, Lord, for the blessed morning. We give you all the glory, hallelujah, and praise, Lord, sa imong gamahanan ng pangalan. Deserve ka nga mudawat sa mga paghimayan. Hinaot pa, Lord, kanunay ikaw nga Diyos, mag-uban ka namo, Lord, and we are here right now, God,
In the moment, Lord, nga kami magapamati sa imong mga pulong, open our hearts, Lord, hallelujah. Hiluy ang among kasing-kasing nga mo absorb kanunay ang imong mga pulong mo, Dios, di mangurasa. Hallelujah. Ablihang among igdulumong, o Dios, hallelujah. And I pray, Lord, nga tanang talunggan nga makapati niining mga pulungaw ka. Hallelujah. Nasayad ko nga adunay gahom ang imong mga pulong, Lord. Mulihong ka, O Dios, sa taksa-taksa namo nga mga kasing-kasing, Lord, di mga oras, O God. And I do believe, Lord, nga aduna kay pagkahimuon nga milagro. Aduna kay pagkahimuon nga breakthrough, Lord. Hallelujah, di mga oras. Kay nasayad ko, Lord, hallelujah, samtang padulong pa lang kami, aduna kay naigiandam nga panalangin spiritual sa matag usa. Wala man ako sa Lord, makamao kung sa mga panginahanglanon. Hallelujah, mga desire na mo, spiritual o God, apan ikaw ang Diyos. Hallelujah, magtakbo sa mga panginahanglanon karon, Lord. Tagbawa ang mata ko sa Lord, pinaagi sa mga pulong mo, Diyos. O gubanin sa imong presensya, Lord, hallelujah. And we acknowledge your presence right now, God, hallelujah. O akong giampo, Diyos, hallelujah, ang imong ubos na ulagad, Lord, samtang ako, Lord, magabarog, Diyos, sa pulpito, Diyos. I am nothing in my own ability and capacity, Lord. I am nothing, O God. I am dependent in your power and authority, Lord, in your presence, O God. Dihugi ako, Lord, kasihan mo, Lord, ng iyong manala Espiritu, Panginoon, na bawat salita na aking nalalabas sa aking bibig, Lord, ay merong kapangyarihan na nagmumula sa iyo, Panginoon. And God, hallelujah, binabalik ko lahat sa iyo ng kapurihan, Panginoon. In your sweetest name and mighty name, Jesus, we pray. Hallelujah. I pray, Lord. Hallelujah. In Jesus' name. Hallelujah. Nazareth. Amen and amen. Palakpakan nato sa makausapa ang atong buhay ng Diyos. Oh God. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Makaingkot ang tanan. Hallelujah.